binitig duhat ko, ihalad ko kanimo. Simbahan ka, halahan ka sa tanang panahon, O Diyos. Balaan ka, utagos ka sa tanang mga alam. Bayawan ko ang ngalan mo, kalipay ko gibago mo. Binitig tindugan ko, ihalad ko kanimo. Jesus, paglaom ka, matinumanon ka, tuburan sa kinabuhi, O Diyos. Simbahan ka, halahan ka sa tanang panahon, O Diyos. Balaan ka, takos ka sa tanang mga adlaw. Bayawan ko ang ngalan mo, kalipay ko gibago mo. Binitig tindugan ko, ihalad ko kanimo. Jesus, paglaom ka, matinumanon ka, tuburan sa kinabuhi. Jesus, paglaom ka, matinumanon ka, tuburan sa kinabuhi, O Diyos. Jesus, paglaom ka, matinumanon ka, tuburan sa kinabuhi, Jesus, paglaom ka, matinumanon ka, tuburan sa kinabuhi, O Diyos. Tuburan sa kinabuhi, O Diyos. Tuburan sa kinabuhi, O Diyos. Ang Ginoo mahimaya sa iyang pulong ug daghang salamat sa kahigayunan nga gitugot sa Dios nga siya atong masimba, madayig ug labaw sa tanan kita makadungog sa iyang tingog diha sa iyang pulong alang sa atong isig kasing-kasing. Atong tanawon karon sa atong pagpadayon sa pagtuon sa libro sa 1 Tesalonica, atong tanawon ang
unang 12 ka bersikulo sa kapitulo 4 sa unang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Tesalonica. Ubos kini sa uluhan ang kinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Sa katapusan, mga igsuon, kami nagahangyo o nagapangamuyo kaninyo diha sa Ginoong Hesus, maingon nga kamo nagpakakat-on man gikan kanamo unsaon sa pagkinabuhi ug sa pagpahimuot sa Dios, sumala sa inyo nang ginabuhat karon nga unta magalabi pagayod ang inyong pagbuhat niini. Kay kamo naibalo na unsa ang mga tugon nga among gikahatag kaninyo pinaagi sa Ginoong Hesus. Kay ang pagbuot sa Dios mao kini ang inyong pagkabinalaan nga kamo managlikay sa pagpakikilawas. Nga ang matag usa kaninyo mahibalo unta unsaon niya sa pagpangasawa diha sa kabalaan ug kadungganan, dili sa balatian, sa kaulag, ingon sa mga hintil nga wala makaila sa Dios, aron walay bisan kinsa nga magalapas ug mamintaha siyang igsuon labot niining butanga. Kay kining tanang mga butanga panimaslan ra sa Ginoo, sumala sa among maligdong pagpasidaan kaninyo. Kaya ang Dios wala magtawag kanato alang sa kahugawan kundi sa kabalaanon. Busa bisan kinsa nga magasalikway niini, wala magasalikway sa tao kundi sa Dios nga nagahatag sa iyang Espiritu Santo kaninyo. Apan mahitungod sa gugma alang sa mga kaigsuunan, kamo wala nay kinahanglan nga pagasulatan pa ni bisan kinsa, kay kamo gikatudloan naman sa Dios sa pagkigugma ang usa ug usa. Ug sa pagkatinuod, kamo naigugma man sa tanang kaigsuunan sa tibuok Macedonia. Apan magatambag kami kaninyo, mga igsuon, sa paghimo niini sa labi pagayon, sa pagtinguha sa pagpuyo nga malinawon, sa pag-atiman sa inyong kaugalingong mga buluhaton, ug sa paghudlay ginamit ang inyong mga kamot sumala sa among gitugon kaninyo. Aron kamo mangintakos sa pagtahod gikan sa mga tagagawas ug dili magpasiro kang bisan kinsa. Mag-aampo kita. Salamat Ginoo nga imo kaming gitugutan karong adlaw nga makapadayon, pagbasa, pagtuon, pagpatalingog ug sa pagpaminaw Ginoo sa imong pulong diha sa unang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Tesalonica. Ang among mga pag-ampo o Dios nga imong humukon ang among mga kasing-kasing, nga kung unsa ang mga pagtulunan nga imong gisaysay pinaagi ni Apostol Pablo, muturo kayo kini sa among isika kasing-kasing, maaplikar sa among kinabuhi ug mubungan ug makapahimuot kanimo ug sa kabubuton sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Tabangi kami Ginoo ug makigsulti ka sa among mga kasing-kasing kung dunay na minaw sa pagwali sa imong pulong nga wala pa mutuog mudawat kanimo Ginoong Hesus nga personal nga Dios ug manluluwas. Hinaot nga imong gamiton kini maong pagsaysay, pagwali, pagpaybalo sa imong pulong nga muhatod ug matuod nga kaluwasan, matuod nga pagtuo, pagsalig, paghinulsod. Tungod kay ikaw lamang Ginoong Hesus ang namatay, gilubo, nabanhaw aron pagtubos sa matag usa ka namo ug kini angay gyud nga tubuan, angay nga dawaton ug angay ikinabuhi sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Aniya kita sa dapit nga si Apostol Pablo gusto nga magpadayon, pagdasig sa mga kaigsuunan sa taga Tesalonica ug tingali wala nay mas mulabaw pa nga pagdasig kundi ang pagpahinumdum sa iyahang mga kaigsuunan sa taga Tesalonica sa haduol na nga pagbalik sa Dios.
kuniadtong 2000 na katuig nga milabay nagkaduol ang pagbalik sa Ginoo unsa naka sa atong kapanahunan mga kaigsunan. Busa atong iampo nga andam kita kanunay ang atong kinabuhi sa pagsugat ni Ginoong Hesus sa iyang hinanalig nga pagbalik diha sa pagbayaw diha sa pagsakaw. Sa atong pagsugod sa kapitulo 4 atong hinumduman ang mga kabahin sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Sugod pa gyud sa atong paghisgot niini sugod sa kapitulo 1 hangtod niining dapita karon sa kapitulo 4. Atong hinumduman nga diha sa kapitulo 1 ilabi na diha sa bersikulo 9 ug 10 ningon dinha si Apostol Pablo. Kay sila nagani hinuon mao ang naghinugilon kanamo mahitungod sa kamadaugon sa among pag-anha diha kaninyo. Giunsa ninyo sa pagdangop sa Dios gikan sa mga Dios aron sa pag-alagad sa buhi ug tinuod nga Dios. Bersikulo 10 ug sa pagpaabot sa iyang anak gikan sa langit nga iyang gibanhaw gikan sa mga patay. Si Jesus nga mao ang magaluwas kanato gikan sa kapungot nga umalabot. O pagkanindot kaysa maong pagbalik ni Ginoong Hesus diya sa pagbayaw, pagsakaw, may uban kita kaniya. Ug atong ipadayon pag-ampo nga maabtan kita niya nga buhi, kauban sa atong mga minahal sa mga kinabuhi, mga kapamilyahan, ug sugat kita kaniya diya sa kapanganuran. Diha sa kapitulo 2 mingon usab si Apostol Pablo sa bersikulo 19 ug 20. Kay unsa may among paglaom o kalipay o purong-purong sa pagpasigado sa tubangan sa atong Ginoong Hesus. Siya unyang pag-abot. Dili ba mauman kamo? Kay kamo mao ang among gadbo o kalipay. O pagkaanindot igsoon. Hangtod sa pagbayaw, pagsagaw, pag-abot ni Ginoong Hesus nga magaulat kanimo kanako diha sa panganod atong iampo nga mas daghan pang makaila kaniya nga personal nga Dios ug manluluwas. Ug kana sila mao'y atong garbo purong-purong kalipay nga dili kita mamaulig sa gingharian sa Dios nga mag-inusara. Kung dili mas daghan ang itugod sa Ginoo nga makasulod sa gingharian sa langit, mas maayo igsoon. Ug unya diri sa kapitulo 3 atong mahinumduman sugod sa bersikulo 11 ang usa ka maanindot nga pag-ampo ug panalangin nga musentro gihapon sa pag-abot ni Ginoong Hesus. Ang atong Dios ug Amahan ug ang atong Ginoong Hesus magamando unta sa among pagpanaw nganha kaninyo ug ang Ginoo magapatubo ug magapagadagaya unta kaninyo sa gugma ang usa ug usa ug sa tanang tawo maingon sa among ginabuhat kaninyo. Aron iyahang mamalig-on ang inyong mga kasing-kasing nga mawalay kasaway diha sa kabalaanon sa tubangan sa atong Dios ug Amahan inikabot niya sa atong Ginoong Hesus uban sa tanan niya mga balay. O pagkamalipayon ni anang panahon mga kaigsunan nga sa pagbayaw, pagsakaw, mamat nato ang tanang mga matuod nga mga luwas. Ug diha kita mag-aambahan sa kalawas ni Kristo. Ug diyo man og hintil diha sa iyang presensya. Ug may uban kita sa atong pamanhunon kita nga iyang mga pangsaunon ang matuod nga mga linwas. O sa atong iampo nga maabtan kita nga buhi, maabtan kita nga daghan ug hangtod sa maong adlaw daghan ang pagkasulod sa gingharian sa langit tungod kay giwali nimo, giwali nako ang pulong sa Dios. Yatagan natong prioridad ang kamatuoran sa pulong sa Dios. Ato pining padayonon sa kapitulo 4. Sa katapusan, mga igsuon, kami nagahangyo ug nagapangamuyo kaninyo diha sa Ginoong Hesus, maingon nga kamo nagapakat-on man
gikan kanamo unsaon sa pagkinabuhi ug sa pagpahimuot sa Dios sumala sa inyo ng ginabuhat nga unta magalabi pagayon ang inyong pagbuhat ninyo. Kung unsa ang sitwasyon sa mga kaigsunan sa taga Tesalonica nga human ikabalita ni Timoteo kang Pablo sa ubang mga kaubanan nga bisan nahalayo si Apostol Pablo kanila apan wa gyud nila kalimti ang dulan usa ka bulan nga pagpanudlo ni Apostol Pablo ang kapanahunan niyang gigahin bisan malisod ang ilahang gisagubang apan nagpadayon gyud sila pagtubo sa ilang kinabuhi nga espirituhanon. Pero wala mo undang si Apostol Pablo pagdasig. Ningon si Apostol Pablo dinhi sa bersikulo 1, pag kinabuhi pagyud kamo nga makapahimuot sa Dios. Muna atong iampo matag-adlaw mga kaigsunan. Ginoo, unsaon ako pagdugang nga magkinabuhi ka nga makapahimuot kanimo. Ug mao ni gitambag ni Apostol Pablo, magalapi pagyud ang inyong pagbuhat. Ginoo, ayaw ako hatagi ka kontento. Ayaw kamo ka kontento asa inyong nahimutangan karon sa inyong espirituhanon nga bahay. Padayon kamo pag-uswa, padayon kamo pagpalabi sa mga butang nga makapahimuot sa Dios. Ug maunay tambag sa pulong sa Dios ngadto sa mga taga Tesalonica ug nganhi sa matag usa kana. Hangtod sa iyang pagbalik, hangtod sa iyang pagsakaw, atong iampo sa kinasing-kasing Ginoo unsa may akong himuon nga makapahimuot pa ako kanimo. Ayaw ka kontento sa imong sitwasyon karon. Kung higugma ka sa imong asawa, nahigugma ka sa imong bana, nahigugma ka sa imong anak, kung unsa imong relasyon sa mga kaubanan nimo sa trabaho o unsa nga mga kaimong kasilinganan, patubuan ka. Ayaw ka kontento sa imong presente nga nahimutangan karon sa imong espirituhanon nga pagkinabuhi. Ipadayon nga magauswag ka sa mga espirituhanong mga butang. Magahamtong ka sa mga espirituhanong mga butang. Kay kamo nahibalo na unsa ang mga tugon nga among gihatag kaninyo pinaagi sa Ginoong Hesus. Kay ang pagbuot sa Dios mao kini ang inyong pagkabinalaan nga kamo managlikay sa pagpakikilawas. Unang butang nga atong inumduman mga igsoon, kung ganahan ka nga kinabuhi pa nga makapahimuot sa Dios. Una natong iampo, Ginoo, unsay unang bahin nga magkinabuhi ako nga makapahimuot kanimo. Gusto di sa Dios ang iyahang unang kabubuton sa imong kinabuhi o sa akong kinabuhi. Bisan sa mga taga Tesalonica, mao nga magkinabuhi nga balaan, magkinabuhi nga putli. Ato makitaan nga sa ilahang panahon hilabihan kadaghang mga Dios-Dios, hilabihan mga templo sa mga Dios ining mga lugar nga daghang mga kahilayan bisan sa pagsimba sa ilang mga Dios-Dios. Dunay mga gihimo nga mga kaulag diha sa ilang mga templo sa pagsimba sa mga Dios-Dios. Apan ang Dios gusto nga alagaran siya, gusto nga pahimuton siya, nga atong ampingan ang atong pagkaputli, ang atong pagkabalaan, nga atong hinumduman sige nga ikaw ug ako gipasahi ka na sa Dios, gihugasan ka na sa amili nga dugo ni Ginoong Hesus, sa dihang gituhuan nimo sa Ginoong Hesus nga siya namatay, gilubog na banhaw aron pagtubos kanimo, sa dihang miabot ka sa punto sa imong kinabuhi sama ni atong makasasala nga naghinutso nga gilansang kauban ni Ginoong Hesus nga wa kay laing gisangpit nga muluwas kanimo. Gusto sa Dios nga pinasahi na ang imong kinabuhi. Mao ka na ang kahulugan sa pagkabalaan nga ikaw iya ragyod nga galamiton sa Ginoo, usa ka galamiton nga makapahimuot kaniya, nga imong espiritu kalag lawas andam nga ihalad ug ilagad diha sa Ginoo. Ug mao kini ang importante kayo kini nga
maong mga tugon gikan ni Ginoong Hesus ug ang kabubuton sa Dios. Versikulo 3, kay ang pagbuot sa Dios mao kini ang inyong pagkabinalaan nga kamo managlikay sa pakikilawas. Ug maunay atong hinumduman mga igso nga ang matag usa kaninyo may balong ta unsaon niya sa pagpangasawa diha sa kabalaan ug kadungganan. Minyo ka o tagsaanon imong lawas ihalad nga putli ug balaan sa Ginoo. Ginoo, kung minyo ako, ang ako lamang asawa mao'y akong igugmaon sunod sa akong gugma kanimo nga labaw sa tanan. Hatagi akong putli nga gugma sa akong asawa. Kung tagsaanon ka, iampo sa Ginoo. Ginoo, hatagi ako umaabot nga pangasawunon nga balaan usab makapahimuot kanimo. Samtang nagpaabot ka sa paghatag sa Dios kanimo kung pares sa imong kinabuhi, alagari ang Dios. Hatagi og hustong panahon ang Dios sa imong kinabuhi. Siya ray magatagbo sa uban imong mga panginahanglan. Dili sa balatian sa kaulag ingon sa mga hintil nga wala makaila sa Dios. Usa sa mga ilhanan nga matuod ka nga luwas igsuon mao nga magpabilin ka nga putli. Ug mao nay atong iyang. Ginoo, dili ko gusto nga pakaulawan ang imong ngalan. Ginoo, dili ko gusto nga mahugawan ang imong ngalan. Ipabilin ko nga putli o Dios. Kung tagsaanon ka, iampo sa Dios. Ginoo, kung imong pagbuot nga ako maminyo, o ako magpabilin ba nga ulitaw, o magpabilin ba nga dalaga, Ginoo, gamitan akong kinabuhi nga putli, balaan, ug ikaw lamang ang akong unungan tungod kay matag magtutuo, gitawag man kita nga mga pangasawunon ni Kristo. Siya ang atong langitnon nga pamanhunon, munang atong iampo nga ang atong tibuok nga kinabuhi putli o balaan diha sa Ginoo. Ug kung itugot pud sa Ginoo nga ikaw maminyo, lalaki ka man ug babae, ikaw nga lalaki naghulat og pangasawunon ug ikaw nga babae nagahulat og pamanhunon, walay labing maanindot nga paghulat, paghatag, pagpahimuot sa kabubuton sa Dios kundi ang pag-alagad kaniya samtang nagpaabot ikaw kanus ay hatag sa Dios ang imong gusto nga pares sa imong kinabuhi. Tungod kay gusto ang Dios nga moabot gyud kana sa imong kinabuhi. Ug usa sa atong mahinumduman bisan sa daang kasabutan mao nga si Jose nga sa dihang nahimo siyang ulipon sa pamilya ni Potiphar. Gitingtal siya sa matag adlaw sa asawa ni Potiphar sa pagpakikilawas sa paghimo og mga butang sa kaulag ug kalaway. Pero si Jose miingon gyud, dili ko igsapayan. Ako mao'y labing sinaligan sa akong agalon nining maong panimalay. Pero ikaw ngayang asawa, wala itugot kanako. Dili ko gusto nga sakiton ang Dios. Mahadlok ako magpakasala sa Dios. Busa, hinaot ikaw ug ako may sama kalig-on sa atong pagkabalaan, pagkaputli sama ni Jose nga mulikay gayon sa okasyon sa pagpakasala. Dili balik nga mabilanggo siya, butang-butangan siya nga nanamastama sa asawa ni Potiphar. Pa natong makitaan nga ang Dios gayon mao'y milaban, mao'y mipagawas ni Jose niya sa bilangguan, mihatag kaniya og pagkaanindot nga kaugmaon. Ug mao kana ang gihulat sa Dios sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi nga atong ipadayon pag-ampo. Ginoo, daghang mga tentasyon sa akong palibot. Himoa ako nga putli, himoa ako nga balaan. Magahulat ako kanimo, magaampo ako kanimo nga sa hustong panahon kung doon na kay gitagana nga akong
mabana o maasawa, lalaki ka man o babae, adunay itagana ang Dios kanimo. Pero gusto sa Dios nga sa imong pagpaabot dili ka magkinabuhi sama sa mga walay Dios ni atong kapanahunan sa mga taga Tesalonica. Aron walay bisan kinsa nga maglapas ug mamintaha siyang igsuon labot nining butanga, kay kining tanang mga butanga panimaslan ra sa Ginoo sumala sa among maligdong pagpasidaan kanimo. Ang pasipala sa lawas sa laing tawo, ang paghimo og mga malisya, ang paghimo og mga malaway nga mga butang sa ubang mga katawhan, dili yun na kahimuon sa Dios. Madungga nato sa atong mga balita karon sa atong palibot, unsa kahugaw ang mga gihimo bisan gani ikaguol kayo nato nga duna gani mga ginikanan, ginabugaw nila ang ilahang mga anak sa immoralidad, ibaligya nila ang ilang unod bisan diha sa gitawag nato cyber sex, bisan diha sa malaway nga mga butang nga himuon diha sa social media. Atong iampo mga kaigsuonan, Ginoo, ang akong ipaambit sa social media dili ang mga mahilas nga mga butang, dili ang mga mahilas nga mga pinulungan, kundi ang kabalaan, ang pagpaambit sa imong pulong, Ginoo, ang mga butang nga imong ikahimuot, Ginoo. Gamita akong makit-an ka sa akong kinabuhi. Kung unsay akong i-postar diha sa Facebook ba, diha sa YouTube, diha sa Instagram, o sa bisan unsang plataforma diha sa social media, iampo so ayaw diretso og himo ni anak kung walay mga pag-ampo. Ginoo, makapahimuot ba kini kanimo kini akong i-postada ug pangita gayon og giya ug pag tumong sa Dios nga makapahimuot ni anak. Kiningon ang pulong sa Dios, kun mo supa kita na anang butanga, ang panimalos sa Ginoo na agayod maningil gayod ang Dios. Importante kay ang versikulo 7, kay ang Dios wala magtawag kanato alang sa kahugawan kundili sa kabalaan. Mao kana ang pagtawag sa Dios kanimo kanako igsoon. Kung miun ka sa kinasing-kasing Kristiyano ko, Kristohanon ko, magtutuo ako ni Ginoong Hesus nga siya namatay, nilubog na banal. Iampo sa kinasing-kasing, iampo sa ka Dios diha sa tulo ka persona. Ilabi na ang Espiritu Santo nga kung tinuod ka nga luwas ang imong lawas templo sa Espiritu Santo. Ang iyo ang Dios nga pahinumduman kasige nga iyang pagtawag sa imong kinabuhi, dili alang sa kahugawan kundi sa kabalaan, nga ikaw galamiton ra gyud sa Ginoo, nga ikaw gusto gyud nga mopahimuot sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ug mamuni atong hinumduman igso. Kung gusto kang mo pahimuot sa Dios, ganahan ka nga mas epektibo sa iyang pagtawag o sa iyang mga buluhaton giandam kanimo, iampo kanunay Ginoo nga ako magatubo, nga ako magpadagaya pa diha sa pagkabalaan. Ginoo, pahinumdumi ako sa imong pagtawag kanako sa pagkabalaan. Alagari ang imong Dios, alagari ang imong lawas sa putli, alagari ang mga katawan sa imong palibot, alagari sila sa sobrang pagkabalaan o pagkaputli, idumbanan sa limpyo nga mga una-una o pagpagiya sa Dios. Minyo ka man o tagsaanon, iampo sa kinasingkasing Ginoo, gamita ako nga makit-an
ang akong pagkapinasahi. Makita ang imong pagkaputli o Diyos, ang imong pagkabalaan. Makita sa akong pinadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ug mao kini ang pagtawag sa Dios kanino. Busa bisan kinsa nga magasalikway niini, wala magasalikway sa tao kundi sa Dios nga nagahatag sa iya Espiritu Santo kanino. Pagkamanindot nga gihimo sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Mao nga kung musimba ka sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, hinumdumi ang gibuhat sa Dios nga Amahan. Kung mainumdum ka sa Juan 3:16, pagkadako sa gugma sa Dios nga Amahan kanimo ug kanako. Mao nga gingon dinha sa Juan 3:16, kay gigugma gyud sa Dios ang kalibutan. Nga sa samang paagi ipadala niya iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuog musalig kaniya dili madagdag kun dili makabaton sa tinabuhong dali. Ang gugma samahan nga dili matugkad, nga ang iyang bugtong anak iyang itugot si Ginoong Hesus, nga mubiya sa gingharian sa Dios. Ang ikaduhang persona sa Dios, matawo nga labing kabus sa pasungan, gisugo sa Amahan aron mutubos kanimo ug kanako igsuon. Pagkadako nga gugma, dili matugkad nga gugma. Ug kung hinumdum kamo sa atong paghisgot sa halad ni Abraham, sa dihang ihalad niya si Isa dito sa bukid sa Moria, ug ihimplo ka na sa gugma sa Dios. Mao ka na ang gugma sa Dios Ama kanimo nga gitugutan niya ang iyang kaugalingong anak nga sakiton dagmalan ilansang sa krus aron pagtubos. Ayaw undangi ang pagpasalamat sa Dios nga Ama. Ayaw undangi ang pagpasalamat sa Dios nga anak tungod kay si Ginoong Hesus ilabihan ang kadako sa iyang gugma usab kanimo ug kanako nga samtang makasasala pa kita. Kristo nagdemonstrar, nagpadayag sa kadako siyang gugma kanimo kanako nga samtang kita makasasala pa, nagpakamatay siya dito sa krus sa Kalbaryo. Tuhuis kay kasing ang kamatayon ni Ginoong Hesus, ang iyang paglubong, ang iyang pagkabanhaw sumalat sa kasulatan nga yakin himo alang kanimo igsoon, yakin himo alang kanako igsoon. Tuhui sa kinasingkasing, ayaw undang sa pagpasalamat sa gihimo ni Ginoong Hesus sa imong kinabuhi, pagluwas kanimo sa kahugawan sa imong sala, hinumdumi kung ihilak nga ang imong pagtuo kaniya ligon, matuod, ug kung makit-an sa Dios ang usa ka kinasingkasing nga pagtuo, pagsalig, inubanan sa imong kinasingkasing nga paghinulsol, pagbiya, pagkahadlok sa pagpadayon sa pagkamakasasala, ang Dios nagasaan o kinabuhing dayon. Ug ayaw usab undangi ang pagpasalamat sa ikatulong persona sa Dios, ang Espiritu Santo. Tungod kay sa dihang misaka na si Ginoong Hesus, human siya nabanhaw, human sa 40 ka adlaw, human siya nabanhaw, misaka siya sa langit. Ang detalye niya na makita sa Buhat Kapitulo 1. Human sa napulok adlaw, human siya musaka sa langit, mikunsan ang Espiritu Santo. Ang detalye niya na sa Buhat Kapitulo 2. O mihimo sa imong lawas o sa akong lawas nga iyang templo. Ayaw undangi ang pagpasalamat, ayaw undangi ang pagpatubo sa imong gugma sa Diyos. Iampo Ginoo, mutubo akong pagtubo, mutubo akong gugma kanimo usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Ang Dios nga Amahan nagapadala sa Dios nga Anak, ug ang Dios nga Anak usab nagapadala sa Dios Espiritu Santo. Ug ang Dios Espiritu Santo karon alang sa matuod nga magtutuo, siya ay nakakita sa imong pagtuo, sa akong pagtuo. Ug karon siya nagapuyo sa imong lawas ug sa akong lawas. Ang imong lawas
templo sa Espiritu Santo. Muna nga makita nato bisan kining mga sinulat ni Apostol Pablo, di ko niya malimtan paghisgot ang kabubuton sa Dios, ang gihimo ni Ginoong Jesucristo, ug karon diri sa bersikulo 8 gihisgutan niya ang paghatag sa Dios nga anak nga nagahatag sa iyang Espiritu Santo. Pagka manggihatagon, pagka mahigugmaon ni usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Ug hinaot nga ikaw ako. Dili mo kulang, dili mo undang paggamit sa atong kinabuhi sa Dios diha sa kaputli ug diha sa kabalahan. Versikulo 9, apan mahitungod sa gugma alang sa mga kaigsuunan, kamo wala na kinahanglan nga pagasulatan pa ni bisan kinsa, kay kamo ikatudluan naman sa Dios sa paghigugma ang usa sa usa. Salamat nga kung ikaw ug ako matuod nga linuwas ang gugma sa Dios nagatrabaho gyud sa atong isip at kinabuhi. Tungod kay kung ang imong lawas templo sa Espiritu Santo, makita nato nga ang bunga sa Espiritu Santo, ang siyam ka bunga sa Espiritu Santo, nagauna gyud ang gugma. Ang detalye makita niya sa Galacia 5:22-23. Ang siyam ka bunga sa Espiritu Santo, kung ang imong lawas, imo nang ikatugyan sa Dios, matuod ka nga luwas ang imong lawas igsoon. Templo na sa Espiritu Santo. Kung ang Espiritu Santo nagapuyo sa imong lawas, makitaan yun ang batasan ni Kristo Jesus sa imong kinabuhi. Ang siyam kabunga sa Espiritu Santo, ang gugma, ang kalipay, ang kalinaw, ang pagpailog, ang pagkamaayo, ang pagkamaangko, ang pagkamapinugngano, makitaan ang kining maong mga bunga o ni atong ihangyo sa Dios matagad ang Iso. Sa pagmata paganit ninyo anang adlaw sa di pa kamatulog. Ginoo ayaw undanga pagpabunga ang Espiritu Santo nga naa sa ating siklas. Ang bunga sa Espiritu Santo makita niyo sa inyo. Mao kini ang batasan nga ipakita ni Ginoong Hesus. Ang perfecto nga batasan nga walay ikasaway, walay ikasupak nga balahon. Ug mo ni atong iampo nga pasundayag sa atong tagsa-tagsa Ginoo. Ilabihan ang pag-awhag sa Dios kanimo kanako igsoon nga magkinabuhi gyud kita nga balaan o makapahimuot diha kaniya. Salamat sa iyang kamay. Ug sa pagkatinuod kamo nagahigugma man sa tanang kaigsuunan sa tibok Macedonia, apan magatambag kami kaninyo mga igsoon sa paghimo niini sa labi pagahimo. O gibalik-balik ni Apostol Pablo, ganahan ka nga mutubo pa sa pagpahimuot sa Dios. Ayaw undangan ang pagpahimuot sa Dios. Pahimot ang Dios sa imong kinabuhi nga balaan, pahimot ang Dios sa imong kinabuhi nga nagulat kinsay ihatag nimo nga pares sa imong nga mahimo nimong kapikas sa kinabuhi. Kung ikaw lalaki, nagahulat ka sa imong pangasaunon. Kung ikaw babae, nagahulat ka sa imong panganunon. Patubuha ang imong relasyon sa Dios. Pahimot ang Dios sa imong kinabuhi, sa imong pagkabalaan, sa imong pagkaputli, sa imong pagkamalagaron, sa imong pagpalabi sa mga butang nga iya sa Dios. Ang pagpagamit sa Espiritu Santo. Magapalabi ka, magatubo ka sa kabalaanon. Ug karon ingon na po si Apostol Pablo diri sa bersikulo 10 nga maghimo pagyud niini sa labi pagyud, magtubo ka usa sa imong gugma sa Dios ug sa imong gugma sa imong
isig ka igsoon sa imong isig katao. Mao ka na ang pangandoy sa Dios. Mao ka na ang resulta. Mao ka na ang bunga. Mao ka na ang trabaho nga imong himuon. Naluwas ka pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa buhat, pero ang matuod nga kaluwasan mo resulta sa maayong binuhatan. Mo resulta sa kalambuan. Ug moingon si Apostol Pablo diri sa bersikulo 10, apan magatambag kami kaninyo mga igsoon sa paghimo niini sa labi pagayon. Pasulabiha ang kabalaan kaputli sa imong kinabuhi, pasulabiha usab ang gugma ngadto sa Dios ug sa imong isig ka igsoon. Bersikulo 11, sa pagtinguha sa pagpuyo nga malinawon, sa pag-atiman sa inyong kaugalingong mga buluhaton, ug sa pagbudlay ginamit ang inyong mga kamot, sumala sa among gitugot kaninyo. Kabalaanon diha sa atubangan sa Dios, nagatubo nga gugma, atubangan sa Dios ug sa tao, ug karon mo resulta usab kini sa pagpuyo nga malinawon. Kung putli ang imong pagkinabuhi, wala kay ipasipadan nga imong silingan, imong maigsuon, wala nimo hugaw-hugawi ang imong kinabuhi, nagpuyo ka nga balaan ug putli. Nan makita nato nga mo resulta kini sa kalinaw. Imong atimanon, imong ampingan, ang imong kaugalingon, ug magbudlay ka sa pagtrabaho para sa imong asawa, para sa imong bana, para sa imong mga anak, nga makita nila nga nagtubo ka sa espirituhanon nga mga butang, ug mao ka na ang kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. Bersikulo 12, ug dinhi kita mo tapos niini sa atong paghiskot sa pulong sa Dios karong adlaw, aron kamo mangintakos sa pagtaod gikan sa mga tagagawas ug dili magpasiro kang bisan kinsa. Mao kini ang mensahe sa Dios nining unang 12 ka bersikulo sa kaupat nga kapitulo sa unang sulat ni Pablo ngadto sa mga taga Tesalonica. Ang iyang mensahe sa mga taga Tesalonica nga dili sila muundang sa pagtubo sa ilahang pagkabalaan, sa ilang gugma sa Dios ug sa isig katao ug sa ilahang pagkamanggimbuhaton. Ug kung makitaan kini sa Dios sa imong kinabuhi igsoon, makitaan kini sa mga kinabuhi sa taga Tesalonica, ug mao kini atong iampo nga makitaan usab sa atong isig ka kinabuhi. Nga ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi mao nga kita magkinabuhi nga putli, magkinabuhi nga balaan, magkinabuhi sa pagtubo sa atong gugma sa Dios ug sa atong isig ka tawo, magkinabuhi nga malinawon ug magbudlay aron mahimong ehemplo. Ug kung makitaan kini sa Dios sa imong kinabuhi, unsay saad sa Dios dinhi. Bersikulo 12, mo resulta kini igsoon aron kamo mangintakos sa pagtahod gikan sa mga tagagawas ug dili magpasiro kang bisan kinsa. Atong iampo mga igsoon nga makitaan kini mga hiyas, makitaan kini mga bunga sa Espiritu Santo ug mao lamang kini makapadani sa mga katawhan sa gawas nga mahigugma usab sila sa Dios. Kung makita nila ang imong pagkabalaan, makita nila ang imong pagkapinasahi nga kinabuhi, makita nila ang imong gugma sa Dios ug sa isig katao, ug makita nila ang imong pagkamanggimbuhaton ug ang imong pagbudlay. Mo na ito iampo mga igsoon. Ginoo tanduga ang mga dili pa magtutuo kanimo nga among kaila nga tagagawas aron hangtod sa imong pagbalik, Ginoong Hesus. Makitaan ka, Ginoo, sa akong kinabuhi. Mao pa nay kahulugan nga nagdala ikaw sa ngalan nga Kristiyano, Kristohanon. Nagdala ikaw sa ngalan ni Kristo. Kung kay gusto ang Dios
nga makitan siya sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. Ug mao kanay atong ipadayon pag-ampo sa Dios. Mao nay atong ipadayon pagpangamuyo igsoon. Dili kita perfecto, ani pa kita sa unod, pero ilabihan kataas ang sukdanan sa Ginoo sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. May numdum kita nga ningon siya sa katapusang bersikulo sa Mateo 5. Tinalan nga ikaw mamahingpit, ingon nga ako hingpit. Mao ka na ang standard sa Dios. Ug ilabihan ka na kataas igsoon. Makabot lamang nato ka na tungod sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo sa imong lawas, ang imong lawas templo sa Espiritu Santo. Ang iyo ang Dios sa kinasingkasing. Ginoo, mao kini ang matang nga Kristohano ang akong gusto. Mao kini ang matang sa kinabuhi nga akong gusto. Nga hangtod sa imong pagbalik, daghang makasulod sa imong gingharian tungod kay makita nila Ginoo ang imong pagkabalaan sa akong kinabuhi, makita nila Ginoo ang imong gugma sa akong kinabuhi, makita nila Ginoo ang akong pagkamaunungon, ang akong pagkamabudlayon, ang akong maayong ehemplo sa pagpanimuyo uban sa akong asawa, mga anak, ug mga kaubanan sa pamilya, kaubanan sa kinabuhi, ug pag-anindot sa saad sa Dios. Pero kung nagduda ka pa igsoon nga wala ka pa maluwas, wa kay kasiguruhan kung sa pagbalik ni Ginoong Hesus sa inanali, diya sa pagbayaw, diya sa pagsagaw, wa kay kasiguruhan kung mahiuban ka ba niya. Iampo nga madutlan ka sa pulong sa Dios. Sa imong nimutangan karon, pwede ka nga musangpit sa Dios sa kinasingkasing. Pwede nga mulito ka og kinasingkasing nga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Nasayod ang Ginoo sa imong kasingkasing. Mahimo ka nga musabat ining simple nga pag-ampo. Mahimo ka nga musunod niini sa imong unahuna sa makusog nga bahin o sa hinay nga bahin. Himuha kini nga pag-ampo karong adlaw diha sa imong kinabuhi. Batia kini sa kinasingkasing. Inulsuli imong sala ug himuha kini nga paglitok nga pag-ampo. Sunda kini sa kinasingkasing. Ginoong Hesus, salamat sa imong gugma kanato. Salamat nga samtang ako makasasala. Ikaw, Ginoong Hesus, nagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo aron sa pagtubos kanako. Gituhuan ko sa kinasingkasing Ginoo ang imong kamatayon. Gituhuan ko sa kinasingkasing imong paglubong. Gituhuan ko sa kinasingkasing imong pagkabanhaw sumala sa kasulatan. Susiha Ginoo nga akong kasingkasing ini kabuntagon. Ug ini kabuntagon akong gihinulsulan, akong gidumtan ang akong pagkamakasasala. Sumulod ka Ginoong Hesus sa akong kinabuhi. Espiritu Santo himuha nga imong templo ang akong lawas. Bag-uha ako ug gamita ako nga daghan pang maluwas hangtod sa imong pagbalik. Luwasa ako Ginoo. Pinaagi lamang sa imong hamili nga dugo. Ug kini akong gipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Simple nga pag-ampo igsoon. Nasayod ang Ginoo sa imong pagtuo, nasayod ang Ginoo sa imong sitwasyon, ug nasayod siya sa imong panghandol. Ihalad sa Dios sa imong kinabuhi. Ihalad sa Dios ang tanan nga naa kanimo hangtod sa iyang pagbalik, hangtod sa iyang pagbayaw. Magpagamit ka nga makusganon aron pagpalambo siyang ingalihan. Daghang salamat ug ang Dios himayaon sa iyang tulong.